pagtuki sa labing mahinungdanong mga balita o kontrobersiya sa subo, sa nasod o sa kalibutan. Pagsuway pagtugkad sa ilang mga implikasyon sa atong tagsatag sa kakinabuhi o panginabuhi. Paruganan kada alas 6 sa buntag. Maunan ni ang among Paruganan. Malipayong Sabado sa Buntag, Subo, Kabisaya, Anong Mindanao, Uwanon, diri sa among bukirang barangay sa Kasili, sa Konsolasyon sa Aminang Subo. Wa papakita ang adlaw, hangtun ng Higayuna. Unsa inyong kahimtang sa panahon, doon natin latest weather forecast, duha ka low pressure area, mga buog uwan dili sa ato sa Subo og sa Kabisayan, Karong Adlawa. Doon sa sabday update, may sa pasidaan sa World Bank, nisaka na og up to 80% ang presyo sa lana karong tuiga kon ikomparar sa ubos ka impresyo tungod sa pandemya nga nagsugod sa niagi tuig unsa may implikasyon ana sa ekonomiya sa import dependent countries sama sa Pilipinas ato nang isugutan, karong butaga. samtang dunay oil company nga atong i-highlight karong butag, kay dunay say talag sa nga promo mahimo nimong pugngan ang pagsaka sa presyo sa lana kung mo palit ka o una-una sa ilang gasolina, sa ilang krudo o sa oba nilang mga oil products. Unsa una na Manila sa paglock ang presyo sa lana ato nang isgutan karon butaga latest covid-19 figures do sab update sa pagpamakuna do tay update sa kontrobersiya sa family Pharmaceutical Corporation og do na tay update sa Vatican ini dakong kaguol ug kabalaka ni Pope Francis sa pangabuso sa kapari-an sa mga bata, sa kababayan o sa abang vulnerable sectors sa simbahang katuliko. O doon natin, schedule sa mga dua sa National Basketball Association Karong adlaw. Nagkasalamat na katsamba mo sa atong baruganan sa CBN TV sa Dako. Kung gusto mo makalahutay mi palayo ayaw escape ang ad sa YouTube o sa Facebook ayaw kalimot pag-click sa like button o sa share button aron makita mi sa inyong mga timeline sa mga social media platforms o ayaw panagana pag-comment mahimo ka makareact sa atong mga gipangisgutan dinhi eh, o magkahatag namo og sugyot unsa pay gusto ninyong atong tukion sa atong mga programa o inyong labing importante ang tinalian nga public service announcements ug labing espesyal na mga greetings kay ang inyong comments ang inyong shares ang inyong likes maka boost sa among ranking sa search algorithm sa YouTube ug sa Facebook aron ang Sibia TV ug ang baruganan moy unang makitan sa mga mag-search sa ato mga gipaghisgutan. Sibia TV headlines ang pagsubli sa labing dagko ng mga balita ug pagsuway, pagsusi on sa ilang mga implikasyon sa itong tagsatag sa ka mga panginabuhi. Unahon na to ang banabana -bana sa kahimtang sa panahon, gikan sa pag-asa. Matod sa pag-asa ang Subo o ang Tibo Kabisayan ug ang Tibo Kalayaan Island Group. Apil na kining na litratuhan nga pag-asa island. O nun, Adlaw, Karong Adlawa, tungod sa low pressure area, duha ka low pressure area actually ang nakahatag og uwan sa ato sa Subo ug sa Kabisayan. Ang unang low pressure area maotong nakitaan sa Giwan gahapon sa Kadlaon ni Balhin ug Borongan City sa Eastern Samar pagkahapon dayon karong Kadlaon nakitaan na sab sa Silangan nga bahin sa Tacloban City. 75 km sa silangan silang bahin sa Tacloban City ang uluhan sa atong silingang probinsya sa Leyte niya ni ipon siya sa intertropical convergence zone kini pa abot sa bugna og init nga hangin mao hinungdan nga lapad ang iyang namugna nga pag-uwan ikaduhang low pressure area ni sud sa Philippine area of responsibility gabi -i. nahimutang siya ron sa silangan nga bahin sa Dipolog City sa Sambuanga del Norte apil siya bu buo-buo uwan sa tibuok Mindanao og dinhi sa ato sa Kabisayan apil na sa atong syudad o sa probinsya sa Subo. So, ay mong kumpiyansa, basa ang atong kahimtang sa panahon karong Adlawa tungod ining duha ka low pressure area ang usa kung usbon na sa silangan kabisayan dool sa Tacloban City sa Leyte ang ikaduha na sa Mindanao sa Dipolog City sa Sambuanga del Norte atong susihon garon andi maayong kalambuan sa presyo sa lana bisan weekend dili maayo ang balita kay posibleng dunay nag-ung-ung nga lain na sang aumento sa presyo sa lana unya sa sunod semana. Unahon nato sa atong price check segment ang pasidaan sa World Bank. Sigon sa World Bank ni sulbong na og 80% ang presyo sa lana karong tuiga 2021 kung ikumparar sa ubos nga presyo tungod sa pandemya nga nagsugod last year ni pasidaan ang World Bank makapaluya ni sa mga ekonomiya sa mga nasod na ting import og lana sama sa Pilipinas. Has pa ita, Subo ng daan, luya ng daan ang atong ekonomiya tungod sa pandemya since last year. naka Nakatimbakuwas na tagjutay karong tuiga. Pero muluya na sa tagbalik, muhagba pagbalik ang atong ekonomiya tungod sa pagsaka sa presyo sa lana. Parte na sa saka sa presyo sa lana up to 80% ang pagsaka sa presyo sa lana this year compared to last year sigon sa World Bank. Og niya ila pasidaan, ang Finance Assistant Secretary nga si Paula Alvarez. Anak ni ni kanhi House Speaker Pantaleon Alvarez nga susama liwat kay samahan. Matod ni ASEC Paula Alvarez mo maalkanse ang nasunong ekonomiya og 131.4 billion pesos sa sunod 2022 kun ang excise tax sa lana. Ni aron tama, pugwat aning iyang pasidaan. Gipakapinan niya nga maapil og kaigo ini ang mga proyekto batok sa COVID-19. So katong gipasalig sa gobyerno nga booster shots batok sa COVID-19 posibleng di na tumapalit kung suspensuhon ang excise tax halana. Kamaayo yung mapasidaan ini taga Department of Finance unsa maigo. I-appeal sa unta nila pasidaan maminusan sang kurakot kung atong suspensuhon ang excise tax pero nakapait ang maminusan ana ang gasto ras mga proyekto at pangurakot sa mga politiko magpadayon bisan pas kaapike sa atong ekonomiya. Suma <laughs> paglugapak sa itong ekonomiya last year, ni Menos bang pangurakot sa mga politiko? Naisamot noon. Kung atong basihan ang ilang kawat sa mga transaksyon sa Farmally Pharmaceutical Corporation, na doon update karon taon-taon. Pero ni ay kompanya sa lana, at taguon sa nga C Sea Oil, na doon ay nga promo in ipagsigi sa presyo sa lana. Ang ilang promo ni Dasig sa mga motorista sa pagpalit og lana samtang barato pa ang presyo, unya na ipatubil, bisag taas ng presyo, pero ang ubos nga presyo nga ilang napalit, magpabilin. So, muna gitawag nilang oil lock or price lock. Power over fuel prices. So, example, Karo, uh, musaka ang presyo sa lana next week. Ibutan na nato Simba ko, layo na ito, banabana lang ni, kaya karon pa mga taod-taod ang banabana sa mga eksperto sa industriya sa lana base sa resulta sa tibok simana nga trading sa world market. Ibutang lang nato musaka o 20 pesos, 20 pesos, 2 pesos kada litro ang presyo sa krudo. Sunod simana, o unya sa Martes sa Sunod. Example lang na, mupalit ka daan karon, Kaya di ka gusto makatilaw kag 2 pesos nga aumento sa presyo. So palit kang krudo karon pila man makonsumo sa imong krudo, imong full tank. Pila man? 35 litros, depende sa gidak-on sa imong tangke 20 litros. So kung pila man ang imong full tank, imong i-times 2. Ibuta na nato, 30 litros ang imong full tank. Imong i-times 2 palit kag 60. O kung do na kay igong kwarta karon, palit ka og times 3. Palit ka og 90 litros. Of course, ang maigo sa imong full tank 30 raman. So 30 sa imong itubil garon. Sunod so, si sa saka na og 2 pesos. Ito, bilin mo ang lain 30. Ang imong presyo, ang presyo pa karo si Manaha. So, nakadaginot ka og 2 pesos kada litro. Two weeks from now, ni Saka na laing 2 pesos. So, 4 pesos na ang Saka. Pero ang imong presyo sa lana, ang imong napalit karo si Manaha. So, muna beauty ining promo sa Sea Oil. Labi na karon nga nagsigi og aumento ang presyo sa lana ang kapait ana mo kalit og lugapak ang presyo nakapalit kag mas taas nga presyo ang malaksad ang imo presyo sa mas taas nga presyo pero mo na idea unya makahimo ka pag download og app so mahimo ni sa mga dagko nga mga kompanya mahitungod ni sa mahimo ni sa individual consumers so palihog kun na may do na may mga gasoline stations sa COL sa inyo duol pag susi kon epektibo na ba kini o promo din sa ato sa subo Unsay latest atong bago o kaso sa COVID-19 atong unahon atong kaugalingon tungkaran diri sa Central Visayas? Mao ang report sa Department of Health sa Central Visayas. Nadugangan tag 267 ka bag kaso sa COVID-19 gahapon adlaw, Oktubre 22. 60% gikan sa Negros Oriental. Mayurea gihapon sa mga kaso gikan sa Negros Oriental. Akong gisumada ang tanang kaso sa Cebu Island, sa isla sa Subo, 27%. So, kapin lagjutay sa one-fourth sa tanang kaso sa Rion nagikan sa Subo. Gamay na lang yun kayo ang ato mga kaso din sa Subo. Ang Negros Oriental dunay 1600 kabag-ong kaso, ikaduha ang si Province dunay 36 kabagong ong kaso, ikatuto ang Bohol dunay 33 kabagong ong kaso, ikaapat ang Cebu City dunay 19 kabag-ong kaso, ikalima ang siyudad sa Lapu-Lapu single digit na lang Siam. Single digit siyang Madawi 8 kabagong ong kaso O asikijo dunay duha kabag-ong kaso sa COVID-19. Ang bad news na pun ang 89 kapatay sa COVID-19 nga na verify gahapong Adlawa, Oktubre 22. Sa 64% sa mga patay gikan sa Cebu province ug sa Lapu-Lapu City. Ug spoiler alert. Mayuriya ining 89 ka patay backlog na nga na ngagi pa mga buwan. Ang Cebu province donay 30 kapatay. Ang Lapu-Lapu City donay 27 kapatay. Ang Cebu City donay 13 kapatay. Ang Negros Oriental dunay siyam kapatay, ang Bohol dunay lima kapatay, ang Mandawi City dunay lima kapatay og na verify sa Department of Health nga COVID-19 mao'y hinungdan. Pero 83 sa mga patay nangagi pang mga buwan gahapon pa lang naihap sa Department of Health. Pananglitan, ang Cebu Province dunay 30 ka baklag. Usa namatay atubang buwan sa Mayo. Suspila na manika buwan ang nilabay. Hunyo, Hulyo, Agosto, September, Oktubre. Lima na kabuan ang nilabay. Punya gahapon pa na Usa na matay atong Hunyo. Upat kabuan na ang nilabay gahapon pa na ihap. Dose na matay atong buwas Agosto. Duha kabuan na ang nilabay gahapon pa na Og ang 16 na matay sa naging buwan sa September. Laing baklag, 26 kabaklag sa siyudad sa Lapu-Lapu. Mas grabe ng lapo-lapo na inamatay buwan pas Enero. Ikapila na rong Oktubre, Ika na po na rong buwan sa tuig. Napo po na kabuan ang nilabay. karon gahapon pa na ihap sa Department of Health. Naunsa man na ang sistema sa Department of Health. Doha na matay sa Pebrero. Siyam kabuan na ang nilabay. Gahapon pa na ihap. Doha na matay sa Hulyo. 15 ang namatay sa Agosto. ug unom ang namatay sa Setyembre. Mo nay baklag sa siyudad sa Lapu-Lapu. Doon sa na po kabaklag sa Cebu City. Ang tulo na matay at buwan sa Agosto. Ang pito na matay ang buwan sa Setyembre. Ang bohol doon ay lima kabaklag. Duha na matay sa Agosto. Tulo ang namatay sa Agosto. Duha ang namatay sa Setyembre. O Gamandawi City, doon ay tuto kabaklag. Usa na matay hindi agin... duha kabuan sa Agosto. oga duha na matay ang buwan sa Setyembre. 7.4% ang positivity rate sa COVID-19. Sa mga PCR tests nga gireport sa Department of Health kahapong adlaw, 267 ang nagpositibo sa 3,624 kaswab samples. Ang maayong balita ang tanang 15 ka molecular laboratories sa Central Visayas ang nakareport sa Department of Health kahapong adlaw. Ug ang nasunong hulagway sa bag-o mga kaso sa COVID-19, gireport sa Central Office sa DOH 5,934 ang bago mga kaso sa COVID-19. Una ng higayon sa upat ka adlaw nga nikapin og 5,000 ang mga kaso kaysa sa aging tulo ka adlaw less than 5,000 ang unod na ato mga kaso. Hinaw dili ni Mubalik na sa pagsulbong magpadayon pag uso sa masunod pa nga mga adlaw. Pero tanawa ang patay. Dula na sa tulo ka gatos ang patay 283 dulan 5,000 ang recoveries. Kapin 66,000 ang aktibo nga mga kaso. So finally, makaginawa nagluag ang atong mga ospital o mga isolation facilities. Pero tanawa ang atong PCR test, less than 60,000. Timan eh, more than 70,000 ang atong average daily tests sa nangaging nga mga simana. wa yun mauli eh ang atong PCR testing. Pero, ang encouraging note, ana, nagpadayon sa pag -usus, ang atong positivity rate. So bisag menos ang atong testing pero menos sa bang atong positivity rate, meaning dili inana ka ang atong swab testing. 11.6% ang positivity rate, menos sa 12% sa ikatutong sunod-sunod nga adlaw. Hinaut mo us-us pag yun na sa mosunod nga mga adlaw. Ni ay makadasig nga figures na akong ihatag ninyo official figures ni sa Department of Health. Ang ihatang nato ay ni ang ABS-CBN Data Analytics ni menos ang ginaghanon sa bago mga kaso sa COVID-19 sa tanang rehiyon as in sa tibuok Pilipinas sa niaging duha ka semana kun ikomparar sa gisundan nga mga semana ang labing dako og menos Metro Manila 54% ang drop sa mga kaso sa Metro Manila perting minusa. ikaduhang labing dako og menos Sok ang Region 12 53% Ikatulo ang Eastern Visayas atong silingan 52%. Ikaupat ang Davao Region. Ang Pinoy Ana ni Presidente Rodrigo Duterte, 46%. Gamay na kay glabaw na to, sa Sandra Visayas ni menos ang ato mga kasog, 45%. You know, magpadayon pa ni sa musulong ng mga adlaw. Ang ato silingang rehiyon Western Visayas ni menos by 37%. Ang labing ubus o us-us sa bago mga kaso sa covid ang Western Mindanao. Pero finally, nagsigin ni sila sulbong sa nangaging mga simana. Finally, ni us, -us og 0.3% ang bag-o mga kaso sa Sambuanga Peninsula sa Western Mindanao. Sigon sa National Task Force sa COVID-19, o good news o bad news ng ilang gihatag, niabot na as of yesterday o 93.6 million doses sa mga bakuna ang niabot sa Pilipinas. Maunang niingon si vaccineer Carlito Galvez Jr. makabakuna na ta og hangtod 1.5 million doses a day. ni good news, ang bad news ang kanang litrato. Nagmingaw ang atong mga vaccination sites. Mas daghang lingkuranan kaysa nagpabakuna. Hinaut ma-address na sa labing dali panahon sa atong national government ug sa atong mga local government units. Ang maayong balita, gikan sa itong silingang probinsya sa Bohol, dili na kinahanglan ang negatibo nga PCR test results kung gusto kang muadtog Bohol. Ubo sa kondisyon nga fully vaccinated ka. So, mabisita man ka o ma-returning bolanon ka, di na kapangitaan o PCR test result kung fully vaccinated ka. Ang imong ipakita, mauna lang ang imong vaccination card. Although ang requirement sa buhol, kinahanglan ang opisyal na vaccination card gikan sa DICT, sa Department of Information and Communications Technology, di og sa Department of Health. So kanang vax certificate na gi-produce sa DICT o sa DOH. Maura na yung, <laughs> tahuron sa sa Bohol. Di sila mo tahod og mga vaccination card gikan sa mga local government units. So padali na mo, makahimo na mo pag-apply online anang vaccination cert, vax cert sa DICT. ICT. niya ay source of concern. Ang United Kingdom Health Security Agency ni Pasidaan ang Delta Plus mauna na ilang ining sub-variant sa Delta variant Delta Plus mahimong mas mananakod pa kaysa original nga Delta variant. Pero ang nila karon kung mas grabe ba? ang mamugna na symptoms ug sakit ining Delta Plus. Understudy ni karon, so elevate na nila ang status aning subvariant sa Delta nga gitawag na karong Delta Plus ngadto sa variant of interest. Kay ilang gustong susihon karon nga mas mananak na pamatud ang mas mananakot siya kung mas grabe ba ang sakit nga iyang mamugna ngadto sa mga pasyente nga iyang mataptan og balita gikan sa Pfizer ug tunan an sa Food and Drug Administration sa Estados Unidos 91% na epektibo batok sa COVID-19 ang mga bakuna sa Pfizer para sa mga bata nga nagpangidaron og 5 ngadto sa 11 og kon maaprobahan matugutan sa FDA sa Estados Unidos mahimong mamakuna gilayon dito sa Estados Unidos sa musunod nga mga simana sa mga bata nga 5 ngadto sa 11 anyos. Ug sa paggasto ang atong buhis. Update sa investigasyon sa Senado sa Pharmacy Pharmaceutical Corporation matod sa chairman sa Senate Blue Ribbon Committee Senador Dick Gordon magpadayon ang ilang investigasyon sa mga transaksyon sa Pharmacy bisan nitago na o nilayas na ang ilang mga resource persons. So kung kinsay mga resource persons nga ilang madaginot, ilang mapatawag, ipadayo nila ang investigasyon. Og ilang gipasidan-an si presidente Rodrigo Duterte, og ang ubang gipasangilan ni Gordon na hilambigit ini mga anomalia, you can run but you cannot hide. Busamot kasoko si presidente Rodrigo Duterte, gawas nga gipasidan-an si Gordon, Gordo giiningles pa gyud ang pasidaan. Og tuod man nitago na ang managsuong Mohit og Twinkle Dargani. Gipadakop ni sila sa Senado, pero dihang giadto sa Sergeant at Arms ang ilang mga Pinoyanan o ang ilang mga opisina, wak na sila ikita dito. In hiding na ron si Mohit Dargani, ang treasurer, o'g si Twinkle Dargani, ang presidente sa Farmally Pharmaceutical Corporation. Si Mohit Dargani niluwat o statement gahapon nga nipasangil Pasangil nga pamulitika ang tuyo sa mga senador sa ilang pagpadayon pag-imbestigar sa family. But actually, doon legal nga sukaranan ang mga senador sa pagpadakop nilang muhit o ni Twinkle Dargani. Gilawatan silang supina si tecum. Isupinahan ang mga dokumento sa family nga naa sa ilang possession. Kay sila, si, si Muhit maoy treasurer, si Twinkle maoy presidente. Pero nagdumili sila paghatag sa mga dokumento sa family pharmaceutical corporation nga gipangayo sa Senate Blue Ribbon Committee. Tunay gahum ang Senate Blue Ribbon Committee pagsupina, pagpugos sa kadaguan sa family, pagproduce ang na mao mga dokumento. Uka nama o kana mao mga dokumento, wa na sa Procurement Service sa Department of Budget and Management. Dito ta na, na sa Google Drive na na-access na sa Senado pero gi-delete ang pipila ka mga dokumento sa Google Drive. Amot nga nung wasan ma-download tanan, wa ma dayon ma-duplicate ang tanan ng mga dokumento sa Farmally Pharmaceutical Corporation. Pero, in hiding na o murag dunay gisaligan kay bisa nagtago-tago ni pasangil pa sa mga senador na dili ang ipadayon ng investigasyon kay pamulitika na lang ang ilang tuyo og atong pagpangumusta na patuman ba ang atong mga balaod pahibaw sa public attorney's office PAO, ni daog ang mga tagtungod sa nangamatay ng mga pasahero sa nalunod nga MV Princess of the Stars sa kaso nga ilang ipasaka sa mga korte din sa Subo. Matod sa PAO, ang korte din sa Subo ni Sugo sa Solpicio Lines, karon pisak na may nga ngana ng Solpicio Lines sa pagbayad o kapin 200 milyones pesos sa 55 kapamilya, mga tagtugod, ni itong nangamatay sa pagkalunod sa MV Princess of the Stars niya ito pang Hunyo 21, 2008. askan kanugaya na, kapin 13 anyos na ang pagkalunod ni Barcoa dito sa kadagatan sa Romblon ikaduhan ng daog sa mga tagtungod. In 2015, mas dagha pamilya, 71 families, nakadaog sa og 245 milyon pesos na danios gikan sa Sulpicio Lines. Pero hangtod garon wa kadawat bisan usa kadako kay giapilar pa sa Sulpicio Lines sa higher court. Ang desisyon sa mga korte din sa subo. Ug apil sa atong segment sa atong balaod, ang balaod sa simbahan Katoliko mao'y gustong ipatigbabaw ni Pope Francis mao nang iyang gisugo na ipublikar ang suwat sa biktima sa pangabuso sa usa ka pari ug aron mudatom gyud ang pagtulunan kining maong suwat iyang e ipabasa nga tustanang seminarista nga tustanang nagtuon sa pagkapari aron pagpahimatngon sa kaimportante og sa katandugon sa pagkapari espesyal ang role sa pagkapari. Tiyaw ikaw mo ay representante ni Kristo din sa yuta, pero labihan ka tandugod. Muda ilos ka yuta is madisgrasya ang imong pagkapari. Mo gustong pamatunan, pahimat ngon ni Pope Francis. Ugtra Radikal radical ni ha, pangu sa katoliko, mo publish sa suwat sa usas mga biktima sa pangabuso sa pari. Kini intaw suwat nindot kay pagkasuwat. Kung gusto mo og kopya, akong i ang link ini sa atong account sa Facebook aron inyo ma-access. Gi detalye niya giunsa siya pagpahimo sa pari niya sa samang higayon di siya gusto maduhig ang simbahan kay kahibaw siya pari to nagbinuang niya wa to magrepresentar sa tibok simbahan. Pero sa samang higayon ingon siya di na siya kabalik og simbah. Kay ibalik niya og simbah manumbalik matraumatized siya. Mahinumduman niya ang pait niyang kasinatian sa nga pari nga nipahimos niya. O, sa iyang suwat, iyang gi auhag ang mga pari pagbantay mo matnguni ang inyong gahom isip mga representante ni Kristo ug matnguni ang inyong kaugalingon nga di mo mahitumpawak sa kaalautan ug mauna ang gusto ni Pope Francis nga ma hatod nga mensahe nadto sa mga nagtuon sa pagkapari ug nadto sa mga pari aron magmatngon sa ilang bokasyon Og sa atong sports stories na po kadua sa National Basketball Association. Karong buntag sa atong oras din sa Pilipinas, naglakip sa rematch sa Los Angeles Lakers og sa Phoenix Suns. Nauwawan ang Lakers, kipalagpot sila sa Phoenix Suns sa playoffs sa niaging season. Karon ang Los Angeles Lakers nagtuo, mas linggo na sila kaya napunan sila ni Russell Westbrook. Doon na yung big three ang Los Angeles Lakers. Ilhon ba sila ni Chris Paul? ni Devin Booker o sa ubang mga magdudua sa Phoenix Suns. Atong atangan ang ilang sangka karumbuntag sa atong oras din sa Pilipinas. Umaw ka ito ang kahimpitan sa atong Sibia TV Headlines. o maoy pagbunok sa kusog nga uwan. Dari sa among nahimutangan sa Bukirang Barangay sa Kasili, sa Konsolasyon, sa Aminang Subo, pagmatngon sa kahimtang sa panahon karong Adlawa. Kaya kon sublion para sa ato mga late viewers, duha ka low pressure area ang naghulga karon sa Subo o sa Kabisayan, ang low pressure area sa Tacloban City sa Leyte, o ang ikaduhang low pressure area sa Dipolog City sa Sabuanga de Norte. Daga salamat yung padayon nga pagpakabana bisan ining kusog nga bonok sa uwan ug pagtugkad sa mga implikasyon sa labing mahilungdanon ng mga panghitabo sa atong palibo. Aron kitang tanan, makaangkon sa kahigayonan pag umol sa labing gawasnon, labing makiangayon og labing ligon nga baruganan. Ubaw kadto ang among baruganan, unsay imong baruganan? Daga salamat sa imong pagiguban.